Mga binati o minahal kong matalomnon, okay. Di ami karon nag-prepare sa birthday nila ni Ma'am Gian Pada o ni Eduardo Pahulio sa accounting department. Niya mao ni amo ang student intern diri sa accounting. Niya nag-prepare mi sila ang birthday, guys. Mao ni ato ang taga BST. Taga nga busing. Okay, mao ni ato ang intern sa busing BST, no? BST busing. Ang sa major niyo, boss? Yan, financial management. Okay, sa pangalan, boss? Busing. Kila yung simpangan? Julik busing. Oh, okay. Kani mao ni ato ang intern sa asa-asa mga eskwelahan, boss? Kailangan busing. Kahagnaan National High School. Okay, mao ni gawang guys. Sa pangalan, boss? Jewel Integro. Tigro. So yung Tigro, guys, taga na. Niya mo nig nag-prepare, guys. Ato ba, guys? Asa? Taga Kahagnaan National High School o taga BST. Live na busing? O, di arong ikaw nang dyan, eh. Sa pangalan mo, day? Pangan-pangan. Pwede ay sir. May Si- lantana. Ha? Mga kuan ni day. Ako rin si Junik Kinobling. Mga beauty with a purpose ni sila, guys. Or beauty with a purpose. Muna naman kag day sir. Okay. Ang sa naman taon niya ay. Birthday sa mga kauban sa accounting nga. Okay, muna yung pinakakuan, guys. Bernis mo mahumanday, no? Malamig na. Napo isda ina puhuno. Sabato ka busing. O sige lagi. Boss, kanang agpay na la. Para mo kuan pag ni sir. Listahe ko mga kuan.